Human mapupos ang deadline nga gimponer ni Presidente Rodrigo Duterte paghawan sa mga sidewalk na tuman bagyod kahakini. Atong sayra na dugal detalye pinagi sa phone punch ni Luan Mirondina. May? Yes, Bob. Actually, kagahapon na pupos ang 60 kaadlaw nga tagal alang sa road clearing busa karong adlaw. Aniya dinhi sa Subo si Yusek Itimaco Densing III sa DILG aron mangu sa inspection team nga molibot sa tulo ka mga dagkong dakbayan. Alauna kaganiyang hapon, unang gisusi nila ni Yusek Densing III uban ang kadagpuan sa DILG 7 ang mga dagkong kadalanan sa Subo, particular na sa downtown area. Human malibot ang Cebu City, gisunod pagsusi ang dakbayan sa Mandawi ug dayon ang dakbayan sa Lapu-Lapu. Ni mga orasa ang validation team anaa karon sa Barangay Pusok. Si DILG Secretary Eduardo Anyo una nang mimando sa pag-umol og validation team aron pagsusi kung gipatuman ba sa LGU ang Memorandum Circular on Road Clearing. Ang validation team gilangkuban sa DILG, PNP, BJMP, BFP, non-government organization o media. Hayan sa Oktubre 5, isumiter na nga to sa Office of the DILG Secretary ang validation report. Ug kung ugaling masuta nga may mga LGU nga wa mo comply, hayan mag-atubang sila og administrative case. Ug so far, Bob, mo kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas. Bob? Thank you so much, May, sa imong live report.